ta sa Ginoo kung asa nga makauban nato siya. Meaning, sa matag desisyon nato kung mas pilion natong mo-pray, mo-dayeg, mo-worship sa Ginoo, mobasa sa iyang pulong, kung mas pilion nato na sa mga samot sa mga crucial decision. Kay mas pilion nun good ang kanang gitawag nato presence ni God. Kung sabay pilion na ko ani makabikil sa tao or mas maayo makalipay sa Ginoo. Inana. Ako daghang sitwasyon ako sa akong kinabuhi na. Yes, even sa pastoral life na ako. Daghan. Pero mas gipili na ako ang buwan. Sa ingon siya dere, turning to God means no looking back and no regrets. Wow. Start trusting in Christ alone. Na may Ginoo na sa tao nga para siya right yan. Sakto, good nanto para siya ha. Karapatan ako ni, katungod na ko ni. Husband jud ko, wife jud ko. Wala si story pa na live. Ang gabay, ako yung gintagay, ako yung amo. Sakto ni, mga sabak ko ani siya kay. Sakto ko lang mag-iwan sa Bible. Tanag, ang English Bible ta. Pagpasaylo, pagpaubos, speak with wisdom. Run. Run. Something nga na ay gitawag na to nga with grace. Yung mong pagitawag with salt. Grabe no. Grabe with salt pa good. Basara good. Colossus 4:6. Your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Season with salt, full of grace, then season, full of grace, then season with salt. Nakundili. Timan-an ang mo sa'yo. Kana si Kono, kana si Madam Inding na. Kana si Kono, kana si Madam Inding na. Grabe, kulkulot ang buka na. Kung minana ba ng tao? Hindi ko kakalimot grabe na siya. Minana ba ng tao? Di ba tinoon? So, may gitawag nga thinking ang tao. Pag muna-huna ang tao nga, maingon siya nga, sakto ni ako right ni ako timoning katungod na ako. Mutog, ingon ako sila ha. Bisik ikaw pang na katungod. Tungod kay Christian ka, mas pili ang kanang maayo, mas pili ang kanang gitawag nato nga mas pili ang dili makapasakit kaysa sa makapasakita. Mas pilion ang positive kaysa sa negative words or actions nga dapat ko na nato. Kay kadaghanan, sakto ko, ako'y sakto, ako'y kuan ani, ako'y naghimo ani, ako man gihimo nako. So ang result ana, di na siya may tabo nga naay new and right direction. Then it places us where we can walk with God. Kani di ang nindot kayo ba? Kaning regeneration ang sa true repentance nga na may tabo nga regeneration or pagka-usap.